Mayong udto sa tanan. Nagpahina mi karon dire sa Zamboanga, Sibugay, Alicia, Barangay Kawayan. Yaraw muninggi trabaho ang simbahan dire. Karong adlaw pizza ron. Pizza 31 nining bulan sa Mayo. So sila sa ubos naghikay para paniudto kini ang simbahan namo nga ikaduha nga branch sa Oroquita City. Mayong udto sa tanan nga nagsuporta labi na sa akong mga kauban nga hingtambayayong sa pagpahina niining simbahan namo nga gamay. Kani alang sa uban nga gusto nga masuporta, tanawa kining amo ang trabaho diri karon nga amo gining gitabangan aron madali nga mahuman. Kami karon diri sa Barangay Kawayan, Alicia, Zamboanga, Sibugay, diri sa may center. Ila ang Leonardo Silo og ni Dito Abarkis para sa amo ang tigumanan diri amo kining gitabangan. Salamat sa ako ang mga kauban nga ming suporta o mitabang ining mga buluhaton. Kini usaman kini kabuluhaton nga amo lamang gipadayon sukad pa sa among Supreme Founder nga si Bishop Felizardo G. Yabo. Amo lang kining gipadayon ang iyang buluhaton kay kung dili namo ipadayon masayang ang iyang mga pag-antos o paghago sa unang panahon. Kaning among pagtrabaho amo lang kining gisunod sumala sa gisulti na daan sa among Bishop Felizardo G. Yabo. Kini wala kami nag tumo-tumo kundi among trabaho. Sa tanan nga nag-support labi na sa akong mga kauban dinhi ug diha sa Oroquita City. Salamat kayo nga kanunayon kamo nga nagsuporta niining mga buluhaton. Ug ang uban adto mga karimbo nasa ubos naghikay. Nasa ubos sila naghikay para paniudto na sila dito kay nami sa habog karon. Nami sa overlooking. No, gilampasan pa na mo habog mo no, nakita man dito. Dito dagat na dito. Suluminyo o Prince Ede, Haring Og, mga Himintisa, mga Chavez family, Silo family, Ricolito family, og Oba family. Mga Himintisa family, salamat kayo. Sa mga Himintisa diri sa Kawayan, Alicia, Zamboanga, Sibugay. Salamat sa inyo ang mga pag-support ninyo. So, kining among trabaho wala kami muhunong kundili amo kining gikanunay sa amo kining gipadayon sa pagtrabaho. Bisan pa nga sa wala pa sa atuang sa diha pa nga atuang Bishop atong Supreme Founder Felizardo G. Yabo, wala giniingon nga mahunong niyang trabaho kundi among ipadayon kay sayang man pud kaayo kung dili nato trabahoon kining iya ang gibilin nga buluhaton. Kami lang ni
sa pagpadayag aning mahitungod ining umaabot nga mga kalihukan mahitungod sa kalibutan. Yung nakita nga kining among trabaho wala miingon nga mihunong, kundili amo lang gining gipadayon sa tanan nga nakakita niining amo ang trabaho karon. Nagsugod pa lamang kining amo ang pagpabarog diri sa amo ang ikaduhang simbahan diri sa Sibugay, Zamboanga. Aron ang taga dinhi dili na mahago og adto sa Oroquita kay pertiging layo. Kung naagian namo kung unsay ilang naagian sa una nga dili gilalim day ang pagbiyahe, mao pod ang naagian namo sa among pagbiyahe. Madali ra gani mi samtang sila sa mga silo dili lalim ang ilang pagbiyahe sa una. Kita na tagamtaman naman ginato kung sa gining pagantos o sa pag-alagad aning so kami di anhin na mo ipahiluna pohon ang celebration karong June 25 man siguro, June 25. Diri na mo held ang celebrate sa June pohon Piskelawas. Habog-habog na gini diri mga karoimbo. Habog-habog na. So murag bintahan na gyud. Kini sa tanan nga nagkikita ning akong video, palihog lang pug like and share. Labi na sa akong mga kauban dinha sa Oroquita og dire sa Zamboanga, Sibugay. Pinhilang ko taman ni ining akong live. Pabutalan na po ninyo sa unya kay napamigi pang post, ipang upload sa website. Salamat ninyong tanan.